Sizzling hot ang performance ni Sparkles Bianca O'Malley atol siyang special guesting sa It's Showtime. Gumikan siyang performance, nagtrending siya sa Twitter sa hashtag Bianca on It's Showtime. Gawa sa parody song nga Oh Wow ni comedy genius Michael V, patok usab sa mga netizen ang waist bas nga migiti usab sa mga kapuso. Sa pic niya di halatang may something siya, pero di ko alam kaya finalo ko lang. Kaya finalo ko lang. Mailan na Giklaro ni Michael V nga dili kini paigo sa mga content creators apan sa iyang kaugilingon usab. Kasamtangang anaa sa top 3 trending spot sa YouTube ang iyang video. pero wala lang laman. Happy birthday! Happy birthday, Dingdong! Nagpost og sweet birthday message si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ngadto sa iyang primetime king sa kinabuhi kasi Dingdong Dantes. Sa post ni Marian, gihulagway niya nga best dad si Dingdong ug mipasalamat usab kini sa dakong natampo sa ilang pamilya. Nagpadayag usab sa ilang birthday messages and wishes ang mga cast sa Royal Blood. Samtang sa Royal Blood, sa nagpadayang investigasyon ni Napoy kung kinsa gayud ang nagpaluyo sa krimen, dako ang pagduda ni Napoy ngadto kang Margaret ug Diana Royales. Apan pagkagabi, nahimong mas kulbahinam ang mga eksena, humanasak pa ni Napoy si Beatrice. Siya na ba ang utok sa krimen? Kanang atong dungang sundan matagabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.